Unsa may inyong gusto nga wali, mugbo or taas? Taas. O kara mo og 3 minute homily? Mura man og naglingo-lingo. Akong dugangan, 3 minutos o usa ka oras. Bitaw, nalabay panultihon nga nagkanayon, kini kunong mugbo nga wali, makapalihok sa kasing-kasing. Pero taas nga wali, makapalihok sa lingkuranan. Mga igsoon, siguro familiar mo sa usa ka author sa usa ka libro, sikat ni kaniadto nga libroha, bestseller ni nga libro kaniadto. Ang author ni ini si M. Scott Peck. Familiar ba mo sa maong tao, si Scott Peck? O siya ka psychologist and at the same time psychiatrist. Ang mga libro nga ihang gisulat nga sikat kaniadto kadtong The Road Less Traveled. Ang usa naapoy usa nga sikat niya, daghan sa libro, pero kaning duha mo ay medyo ni halinon kay sa iyahang libro. Aside from The Road Less Traveled, naaputong usa The People of the Lie. Kining The Road Less Traveled, nakabasa ko ani sa una, kay bawo mo, pagbasa pa lang nako sa sinugdan, first page sa iyahang libro, murag di ko katiwason og basa, murag mabundak nako iyahang libro, ngano man tungod kay ang sinugdanan gyud sa iyahang suwat sa first page pa ha, ang nakabutang didto is life is difficult. Ang kinabuhi kuno lisod. Mao nang ako nga nagbasa, ka basahon ko og tiwas or dili kay medyo negatibo daan ang iyahang intro. Pero ako og yung gitiwas og basa, daghan to nga pages. Mga igsuon, sa ato ang kanang kinabuhi, indeed, ang iyang giingon nga life is difficult, tinuod. Bisag unsaon nato og deny, dinhi sa kalibutan, ang atong kinabuhi gyud makasuway gyud ta og kinabuhi nga dili haruhay kundi kinabuhi nga kalisdanan. Kay matupag kuno ang kalibutan nga itong gipuy-an karon gitawag o gidescribe of the valley of tears. Pero mga igsuon, kay bawo mo unsay naka-bestseller sa maong libro tungod kay siya nagtug-an sa tinuod nga indeed life is difficult. Nga gisaysay didto ngano nga lisod gyud ang kinabuhi puy-an. Sa ebanghelyo mga igsuon o si Kristo mismo nasayod niini. Nasayod ang Ginoo nato nga ang kinabuhi gyud pod lisod gyud pod puy-an. Nganong nakahibaw man ang Ginoo niini tungod kay siya mismo gyud nakasinati unsa kalisod ang kinabuhi ibabaw ni maong kalibutan. No? Nahibaw man ta sa kinabuhi ni Jesus dinhi sa kalibutan nga dili lang lunlon kalipay ang iyahang naangkon, pareha pod nato nakatagamtam siya pod og kalisdanan sa iyahang kinabuhi, kasakit and even kamatayon. Subuti ba sabot, si Kristo nahibaw gyud unsa kalisod ang kinabuhi sa usa ka tawo nining kalibutan. Mao na nga ning mga ebanghelyo gihatagan kita og nindot kaayo nga pulong sa Ginoo. Tungod kinasayod siya nga lisod ang kinabuhi, iyaha kitang gihatag og the very consoling words. Ningon siya nga, umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo. Di ba? Nindot kaayo nga pulong nga kanang sayangan aning pagkonsol sa Ginoo diha nato sa mga problema nga tuang gipas-an. Pero para nako murag naay irony pod nga gisaysay niini ngano man kay ang sumpay nagisgot man pod og yogo. Ningon siya nga isangon ang akong yogo ug sundan ninyo ako kay malumo ako ug mapabsanon sa espiritu. Kung magisgot ko ta og yogo, kailan man ta og yogo no? Familiar nga nato ning yogo, kanang jugo bitaw nga ibutang sa sayangan aning liog sa kabaw o sa baka. So ang metaphor nga gigamit ni Kristo kining yogo
Unya kining yugo dili man ni ibutang sa usa ka karnero, subot ba sabot kini siya ibutang gyud sa usa ka kabaw o baka ba. So matingata nganong yugo, kining yugo manggod nagsimbolo ni og kabug-at, no? Sa mga pas-anon. Mao ito ni nga ibutang ni siya di sa usa ka mananap kay ang mananap dunay guyuron sa luyo. Pero ang kahimtang niini sa atwa dinhi kasagaran nato nga yugo, U-shape man ang yugo, di ba? Ibutang lang sa usa ka kabaw o usa ka baka. Pero sa panahon sa Ginoo, ang usa ka yugo, duha ka buok kabaw ba to o baka ang magtabang. So usa ka yugo sa duha ka mananap. So silang duha ang magguyod sa maong karga. Mura ba og nag-ambit sila sa kabug-at sa ilang gipas-an ug sa ilang giguyod. Mga igsoon, usan ni kanindot kayo nga simbolismo para kanato. Ngano man tungod kay sa tuwang kinabuhi, kining yugo manggod nagsimbolo pod ni sa mga mabug-at nga karga nga atong gipas-an. Burdens sa tuwang tatag sa kinabuhi, problema, trials, difficulties, mao ni mga butanga ang nakapabug-at kanato. Pero kay bawo mo, usa ni kasimbolismo ngano man while nagkarga ta ni mabug-at nga mga palasunon, ang Ginoo daypod nitabang nato sa pagpas-an niini. Mao nang simbolo sa duha ka mananap nga ang Ginoo si Kristo wa naglakaw nga nauwahi, wa pud nagpauna kundili nikuyog sa kanato aron pagtabang sa pagpas-an sa tuang mabug-at nga mga karga. Di ba? Nindot kaayo ang atuang Ginoo nga sa atuang gipangpas-an day karon mga panahona, dili day kita lang ang nagpas-an kundili gitabangan ta diha sa Ginoo. Usahay manggod bago nahuna ta ba nga ikaw lang o kita lang ang nagpas-an niini. Napay uban nga moingon nga makaya ni nako, murabag sa tuang kaugalingon nga human power and kapasidad, makaya nato. But in the end, makaingon ta nga dili. Nanginahanglan dita sa tabang diha sa tuang manunubos. Mga igsuon, kung magdiskut kita og yugo o kining mga bug-at nga karga nga tuong gipas-an, daghan man ni og klase. Nagunahuna ko niini kung unsa ning mga klase nga mga karga nga tuang gipas-an, burdens sa tuang tatagsa ka mga kinabuhi. Para nako dunay mga tutulo ka mga hutong gyud nga ato ang angay nga pas-anon ibabaw ning kalibutan kung maingon ta og lisod ang kinabuhi. Una nga burden na ini nga ato ang kanunay nga gipangpas-an karon o karga, mabug-at nga karga kana bitong mga butang nga wa tay control, no? Dunay mga butang nga kana bitong niabot lang sa tuang kinabuhi nga kita napiktuhan o nagka-problema. Kana bang wa tay control aning mga butanga, dili kita ang naghimo kundi hinimo sa either usa ka natural nga disaster o aksidente. Di ba? Like for example, unsa nga aning aksidente kinta sa kalsada o sa dalan. Wa man tay control anang dapita, no? Bagyo. Wa man tay control anang bagyo, no? Maapektahan ta kung unsa ang mahitabo. Bisag gani kining COVID-19 karon, no? Wa man tay control aning tanan, usa man ka natural nga niabot nato sa tibuok kalibutan, pero kita ang nabug-atan sa pagpas-an niini. Namatyan ta. Usa man na kakarga pod nga ato ang mabug-at nga kanang sayangan na atong pagasakwaton sa tuwag tagsa mga abaga. So kanang mga butanga, natural lang nga niabot nato nga wa tay control anang dapita. Pero naapoy miabot nato nga kana bitong hinimo sa ubang mga tao pero kita naapektuhan. Hinimo sa ubang mga tao nga wa tay control pod diha nila pero kita ang napektuhan og maayo. Like for example, kanang badlungon kita nga mga anak, no? Badlungon nga mga anak, maapektuhan man ang ginikanan nanang dapita, no? Mga silingan nga kusog kaayo mo marites. 'Di ba? Maapektuhan mapunta, kita man ang maapektuhan, umatay kontrol ang mga tawhana tungod kay malipay man gud sila nga magisgot og manglibak sa imuhang silingan o uban pa. So kini mga butang nga mga igsuon, ang usa sa mga naunahunaan nako nga burden nga tuwang gipas-an, yugo nga tuwang gipas-an. Ikaduha nga klase
kana bitong burden o yogo nga tuang gipas-an sa tuang liog, sa tuang kaugali, sa tuang kinabuhi, nga tong gituyo gyud paghimo. Bisan nakahibaw ka nga dili maayo ang resulta, pero imuhang gituyo. Sa laktong pagasulti, itawag ni siya og imuhang tinuyuan paghimo. Unsa man ang example ni ini? Ang example ni ini, kana bitong nakahibaw bitaw ka nga ang pagpalabi og inom makadaot gyud na sa imuhang lawas. May mga panahon nga kung magpalabi ka og inom, magka-cancer ka. Pero imuha gihapon gituyuan paghimo. Nakahibaw ta nga ang paggrabe nga pagpanigarilyo makadaot gyud na sa baga. Dili lang kay sa imong kagalingon kun dili kana pang imuhang tapad nga dili sigarilyo matakdan pa, no? So nakahibaw ta ni ana pero imuhang gituyo mo na nga usahay if dili kanunay kita nagantos. So kini og uban pa nga akong gihisgutan, mas daghan pa siguro nga dunay mga butang nga tuang gituyo. Kay bawo mo, pwede man nato ni og kanang masolusyunan nato pero lagi ganahan man ta mobuhat atong gibuhat pagtuyo. Ikatulo nga klase, dunay burden nga ato ang gipas-an, dunay yogo nga ato ang gipas-an nga pareha sa ikaduha nga atong gituyo, pero gituyo nato pagbuhat for a good reason. May mga butang nga ato ang gituyo pagbuhat ni sacrifice ta, nagantos ta for a good reason. Kana bitong mga butang nga imuhang gihimo sakripisyo tungod kay nindot ang outcome. Unsa man ang example ni ana? Example ni ana mga igsuon, kana bitong ginikanan o amahan o sa kabana niadto sa gawas sa nasod o manarbaho aron pagbuhi sa iyahang mga anak o sa iyahang asawa o sa iyahang pamilya. Sacrifice man na, burden man na, tiyaw man nang malayo ka sa imuhang pamilya sa dugay nga panahon, pero imuhang gisakripisyuan for a good reason para mabuhi ang usa ka pamilya. Di ba? For example, usa ka anak kinta, nagmasakiton ang iyahang ginikanan, ni desisyon ang usa ka anak nga di sa mo eskwela karon nganuman kay nagbantay, iyang bantayan ang iyang nagmasakiton nga ginikanan. Subot ti pasabot, nagsakripisyo siya for a good reason. Usa ka doktor nga unta mukita og dako kung motrabaho og dagko nga syudad og dagko nga hospital, pero nipili sa pag-alagad ngadto sa kabukiran aron pagtambal sa mga masakiton ditong dapita nga wa iya moy doktor. Usa man ka sakripisyo on the part sa doktor, nganuman tungod kay iyang gibuhat, isakripisyo siya for a good reason. So naay mga butang, mga igsuon di ay, nga ato ang gipas-an pod for a good reason. O kanang mga butanga atong angay nga tan-awon. So mga igsuon, para nako mauning mga butanga atong angay nga tan-awon. Ang importante lang nga ato ning kamao bitaw ta mo bahin-bahin niini o pag-unahuna, unsa o asang dapitan ni nagasukad ding ato ang gipangpas-an sa tuang tatagsa ka mga kinabuhi. No, kana bang pag-sort out aning dapita ba para maka-identify ta unsa ang resulta ani, natural na ba ni, tinuyuan ba ni for a good reason, no? Para nindot ang ato ang pamalandong. Papariha bitaw aning prayer of serenity nga kanang nag-ingon nga it is important to distinguish the things we can change and the things we cannot change. No? Na mga butang nga kamautan mo distinguish sa mga butang nga pwede itong mausab o sa mga butang nga dili nato pwede nga mausab. So mga igsuon, kibaw mo, kung magisgot ta sa mahal nga Birhen Maria, ingon ani ba po ang iyahang naagian, no? Ang kumaingon ta nga hayahay ba ang kinabuhi sa mahal nga Birhen? The answer is no. Pareha pud nato. Mas bugat patong iyahang gihambin o gidala kaniadto sa dinhi pa sa kalibutan. Tiaw mo na nga nagsudong sa isang anak nga gisakit, gilatos, unya diha pagyud siya sa tiilan sa cross, diha pagyud siya sa kamatayon sa iyahang anak, kato siya dili lalim. Subot ibasabot gipas-an ni Santa Maria sa iyang kaugalingon kining maong kasakit, kining maong bugat nga karga niya for a good reason. No? Wa sa nagdumili nga nisupak siya sa kaubuton sa Dios
Nganuman tungod kay nahibaw siya unsa ang outcome. Nga outcome is nindot. Iyang gipas-an kadtong kasakitan nga nakita sa sayang anak nga gisakit o gipatay for a good reason. Kanabaw siya nga ang gibuhat sa Ginoo sa iyang anak is for the salvation of mankind. So iyang gipas-an sa tumang nga dako nga paghigugma. So ato masabot nga si Santa Maria mga igsuon, dili lang siya unsay nga aning makahupay sa mga masakiton ug himalatyon, kundili siya pod ang maguhupay sa tuang mga kagulanan o sa mga dagko nga mga karga nga tuang gipas-an kung unsaon. Muna ang kumagunahuna ta sa mga gipangpas-an nato, unsa man na siya, atong tan-awon ang mahal nga birhen. Kung giunsa pod niya pagpas-an ayang kaugalingon nga karga, iyahaning gipas-an sa tumang nga paghigugma tungod kay nakibaw siya nga nindot ang outcome niini. Siguro mao po na ang atuang angay nga tan-awon sa tuwang tatagsa ka mga kinabuhi, mga igsuon ko, no? Nga nining tanan bisag unsa pa na atong mahal nga inhang Birhen Maria, naapod ang Ginoo, Ginoong Jesucristo nga mutabang kanato sa pagpas-an di ay sa tuwang tatagsa ka mga karga, sa tuwang tatagsa ka mga kinabuhi. Sa katapusan, siguro mangutan ta sa kaugalingon, mamalandong ta. Right now sa tuang kinabuhi, mangutan na taog unsa man kaha ang mga bugat nga karga nga akong gipas-an karong mga panahon na. Unsa man kaha ang mga yugo nga akong gipas-an karong mga panahon na. Dis amang gikan kining akong gipas-an o yugo. Ni abot ra ba ni nga wa nako damha tungod kay wa ko'y kontrol or tinuyuan ba ni nako bisan nakahibaw ko nga dili maayo ang resulta or ako baning gituyo pagbuhat agi o pagsakripisyo for a good reason. So kanang mga butanga, mga igsuon, mao atong angay nga pamalandungan. Unya ako maka-identify ta ni ana ato nang dalhon sa pagampo o mga tagtabang sa mahal nga Birhen Maria kay nganuman tungod kay siya lang ang makahupay kanato diha sa tuwang tatagsa ka mga balatian o mga bugat nga gipalas-anon niining kinabuhia. Manindog palihog. Puno og